Apostoles nga nasayod sa kagahuman nga gihatag kanila sa Ginoo, migamit gayud sa mga otoridad sa pagpanudlo o sa pagbadlong sa mga sayop nga pagtulunan. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Galacia 1:8. Sa unang konsilyo sa Santa Iglesia dito sa Jerusalem, ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa iglesia uban ni Pedro isip labawng pangulo mihusay sa kagubot labot sa pagtulunan. Mabasa sa buhat 15:1 ngadto sa 11. Ug ang unang Kristohanon niila sa dili masayop nga awtoridad sa mga apostoles nga gipadala ni Kristo kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe namati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kun dili iya gayud sa Dios. Mabasa sa 1 Tesalonica 2:13. Makita nato ang mga buhi nga awtoridad sa pagpanudlo alang sa unang mga Kristohanon mao ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan sa iglesia ubos ni Kristo isip labawng pangulo. Mao kini ang kahimtang ni atong panahon nga wala pay bisan usa ka tudling sa bagong tugon nga nahasulat. Karon atong pamatud-an nga ang Biblia dili igo nga giya sa kaluwasan. Una, tungod kay ang Biblia dili maabot sa tanang mga tao sa tanang higayon. Ang unang libro sa bagong tugon nasulat sa 45 AD ug ang katapusang libro nasulat sa mga 100 AD ug ang paghipo sa tanang basahon ngadto sa usa ka libro nga gitawag natong Biblia nahitabo sa mga tuig 397 AD pinaagi sa konsilyo sa Cartago. Ang unang mga Kristohano nahidangat ngadto sa kasantos nga wala makabasa bisag usa na lang kakudit sa mga basahon sa bagong tugon ug bisan sa nahipos nga mga basahon sa Biblia. Apan pila ra man ka tawo ang nahukot sa kopya sa tibok Biblia sanglit hangtod sa tuig 1456 wala pa man naimbento ang imprinta. Niadtong panahon na ang paghimog kopya sa kasulatan pinaagi kinamot. Ug bisan sa atong panahon karon sa imprinta pila man ka mga tawo ang dili makapahimulos niini tungod sa yano nga katarungan nga dili sila makamaong mubasa. Ikaduha, tungod kay wala man nahisulat diha sa Biblia ang tanan nga gitudlo ni Hesus ug sa iyang mga apostoles, matud pa ni San Juan, kung gisulat pa ang tanan, ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Mabasa sa Juan 21:25. Ato nang nasayran nga ang sinugdanan sa mga apostoles nagwali nga binaba apan paglakat sa panahon migawas ang panginahanglan sa paghimughan ay may otoridad o kasaligan nga asoy mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. Gikan ni adtong nakasaksi gayon o gikan ni adtong dunay igong katungod o kasayuran kabahin niini sanglit sa hinay-hinay nangamatay naman ng mga apostoles ug labi pa gayud kay daghan mga sulat nga dili tukma o bakak nga gipakaila pag-usab aron pagdaot sa pagkatao o pagbuhat sa atong manunubos. Mao kini ang hinungdan nga pagsulat ni San Lucas ug sa ubang mga ebanghelista. Ang mga epistola nasulat usab aron sa pagtubag sa mga nagkalain-laing panginahanglan sa matag iglesia, kalabot sa panudlo, pagdumala, ritual o disiplina o gisulat aron pagdasig, pagbadlong, pagpahimangno batok sa mga mini nga mga magtutudlo. Ug aron pagpanalipod usab sa mga apostoles sa mga pasangil kanila. Apan wala gayoy bisan usa ka mga balaang tigsulat nga naghuna-huna sa paghimog kumpleto nga sumada sa doktrina Kristiyana ug nga ang awtoridad sa buhi nga pagpanudlo nga gibilin ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia. Ikatulo, tungod kay ang Biblia dili klaro og sayon nga sabton alang sa kadaghanan, si San Pedro miingon, may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alamat nga mga matutuohon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan sa ingon magtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mabasa sa ikaduhang Pedro 3:16.
Ang pagguho sa daghang mga pundok sa tinuuhan nga pulos na gamit sa kasulatan isip sukaranan sa ilang panudlo apan naghupot og pagsumpagkiay sa interpretasyon tin-aw nga prueba nga ang kasulatan dili sayon nga sabton. Dunay tulo kahinungdanong pangutana nga dili nato matubag kun Biblia lamang atong saligan. Una, giunsa man nato pagkahibalo sa sakto nga ihap sa mga basahon sa Biblia. Then sa wala pa himua ang pagtapok sa mga basahon sa bagong tugon, daghang mga basahon nga Kristohanon nga gipakailap. Kinsa man ang nagpaila kanato sa 27 ka libro sa bagong tugon, isip linamdagan, dili lain kundili ang Iglesia Katolika ubos sa paglamdag sa Espiritu Santo pinaagi sa konsilyo sa Cartago sa tuig 397 AD. Human sa pag-aprobar ni Santo Papa mipakanaog og mahupumon gayud og alang sa tanang panahon kung unsang mga basahona ang maapil sa Biblia ug unsa ang dili. Ang unang mga sinulat dugay na nga nangahanaw. Ang ania kanato karon mao ang kopya sa orihinal kinsa man ang nagarantiya nga husto ug matinud-anon ang teksto sa kopya. Ang Iglesia Katolika pinasikad sa iyang karaang tradisyon diha sa iyang panudlo ug sa iyang liturhiya masayod kung unsa ang matuod nga teksto ug unsa ang sayo. Ikaduha, giunsa man nato pagkahibalo nga sakto ang pagkahubad sanglit daghan kanato ang atong gigamit ang Biblia hubad translation gikan sa Hebreo, Griego ug Aramaiko aron pagpiho nga husto ang hubad sa atong kaugalingon kinahanglan nga ang magtuon kita sa orihinal nga pinulungan ug pipilaman kanato ang magahimo niining malisod nga tahas sa makausap pa kinahanglan nga mosandig kita sa awtoridad sa Santa Iglesia. Ikatulo, giunsa man nato pagsiguro nga husto ang atong pagsabot kon interpretasyon sa atong gibasa. Ang matag pastor nga tigtukod sa bag-ong tinuhuan, pulos gayud mo angkon nga ang ilang pagsabot mo'y husto apan wala sila'y panagkauyon kung unsa gayud ang ipasabot sa litra sa kasulatan. Alang sa mga Katoliko ang dili masayop nga awtoridad sa Santa Iglesia ang tinukod ni Kristo nga maghatag kaniyag kasiguruhan nga ang iyang nadawat mao ang lunsay nga pulong sa Dios nga walay sambog sa kasaypanan gumikan sa tawhanong panabot. Ang tubag, ang dili pagdawat sa kapin ug kadtong mga pagtulun-an nga nahisupak. Mao nga kinahanglan ilhon niya ang gisulat o kaninyo sugo sa Ginoo apan kung dili siya magtagad niini ayaw siya tagda. Ang ikaduha nga tubag, ang Biblia naghisgot sa tulo ka matang sa tradisyon. Una, ang mga patriarka ug ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo dili gayud mawala diha sa inyong baba ni sa baba sa inyong mga anak ug sa mga apo sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Mabasa sa Isaiah 59:21. Ikaduha, sa mga apostoles, si San Pablo nag-ingon nga mga igsuon hugtin ninyo ang malig-on nga ang pagtulunan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa among mga sulat o sa among tradisyon. Mabasa sa ikaduhang Tesalonica 2:2-15. Ug siya usab nagpahimangno likayin ninyo kadtong dili mo dawat sa atong tradisyon. Mabasa sa ikaduhang Tesalonica 3:6. Ikatulo nga tubag. Sa mga Hudiyo nga mao ang gisalikway ni Kristo sa Mateo 15:2-6 tungod kay sila nagtudlo nga kun ang usa ka tawo dili ikatabang unta sa iyang amahan o inahan apan siya moingon iya kini sa Dios
dili na kinahanglan nga tahuron niya ang iyang amahan. Ikatulo, ang gisultihan ni Jesus niini mao ang mga Parisiyo nga wala motuo kaniya ug ang sumpay niini mao. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Ang gipasabot ni Jesus nga ang mga panagna sa kasulatan nga natuman diha kaniya nagmatuod sa iyang pagka-Mesiyas. Apan dili lang ang kasulatan ang gisgutan ni Jesus nga nagsaksi kaniya mabasa sa Juan 5:33 ngadto sa 39. Ang ikaupat nga tubag, kini nagpasabot nga ang tuyo ni San Juan sa pagsulat aron nga pinaagi sa iyang gisulat ang tao makabaton og pagtuo ni Jesus apan dili lamang pinaagi sa pagbasa sa Biblia nga ang tao makabaton og pagtuo kundi pinaagi sa pagpamati sa wali nabasa sa Roma 10:14 ngadto sa 15. Ang unang mga Kristohano nakabatog pagtuo kang Hesus dili pinaagi sa ilang pagbasa sa kasulatan kundi sa mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron nga pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kon mahimo pa. Mabasa sa Mateo 24:24. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung maabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon kanako. Ginoo, dili ba ang imo nga sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Ug pinaagi sa imong ngalan gihinginda namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong makasasala. Mabasa sa Mateo 7:21 ngadto sa 23. Padayon, bisan sa panahon sa mga apostoles nagsugod na pagtungha ang mga mini nga mga panudlo. Dili sila matuod nga mga apostoles kundi mga mini nga namakak mahitungod sa ilang buhat ug nag-usab sa ilang kaugalingon aron mahisama gayud sila sa matuod nga mga apostoles ni Kristo. Mabasa sa ikaduhang Korinto 11:13. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok, busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailagayod nga sila dili na kauban nato. Mabasa sa unang Juan 2:19. Ngutungha ang mga tao nga magbiay-biay kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Mabasa sa Judas 1:18 ngadto sa 19. Mao nga ang Biblia mao gyud na siyang hinungdan nga daghan mga relihiyon. Kay lahi-lahi man ang pagsabot. Usa kita kinahanglan aduna gid kita nagtuo man ta og Dios kinahanglan ato siyang kunaan letter N aron mahimong pagtuon. Kinahanglan magtuon gid ta aron masiguro nato ang atong kipuy-an nga pulong. Pangutana, unsaon man nato sa pag-ila ang matuod nga iglesia? Ang tubag, dunay duha ka paagi sa pag-ila sa matuod nga iglesia. Una, nga si Kristo gayud mismo ang iyang magtutukod. O ikaduha, pinaagi sa iyang mga timaan. Ngano nasumpay man ni? Pero mao gyud ni Biblia. Masih padayon na. Ang story sa Biblia may kon. Na-appeal gid siya. Kung sa story sa Biblia. Biblia ra man ni siya pero na-appeal gid siya. Ngano man na? Ano dili na rin na sa tradisyon o otoridad tanan mo no sa iglesia. Biblia ka pero sugod. Ang Biblia man Walang ta. ang history sa Biblia ba? Kani magod siya. Nakauban di siya. Lagi kay po tradisyon otoridad sa tanta iglesia. Mo dai. Ang history sa Biblia may kon.